Pangutana malipayong Sabado! They are the ordinary people who go above and beyond in terms of Call of Duty. They do things extraordinarily with passion and sincerity. Iunay na pag-amuma sa mga bayani ug kaisog nga atong makita. Bisan pa mabutang ilang kinabuhi sa peligro, sila andam mutabang sa nginanginahanglan. At bilang pagunita sa kanilang kadakilaan, nais naming bigyang pugay ang mga bayani ng ating buhay. Kasama kami dito lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World! When we were children, we were introduced to many heroes. There were fictional heroes that wear capes, run faster than bullets, or breathe underwater to inspire bravery and heroism. There were heroes who united and gave courage to the oppressed and led a revolution. There are heroes who employ the power of enlightenment and awaken the people's spirit of patriotism. There is a hero in each one of us, so the comics and the movies would say. But is being patriotic and dying for one's country the only measure of heroism? Ultimately, people are acclaimed heroes because of their genuine selflessness and esteemed contribution. In their own small ways, through their honest and dedicated service, in their respective chosen profession, they touch lives, promote hope, display honor, lead others, and inspire goodwill. You are a hero. You just don't know it yet. Nobody's too ordinary to become a hero. Will it and you too can share love and change lives. Mahal ka ng Diyos, dapat mong malaman, hindi Kanya pababayaan. Kanyang binigay bugtong na anak upang sino mang sumampalataya ay may buhay na walang hanggan. Ang kanyang anak na si Jesus, siya ang daan at katotohanan. Siya ang buhay, ang tulay, ang daang patungo sa Diyos. Oh magnify the Lord with me, and let us exalt His name together. Oh magnify the Lord, oh magnify the Lord, and may His name be lifted high forever. Oh magnify the Lord, oh magnify the Lord, and may His name be lifted high forever. And may His name be lifted high forever. There you have it mga kapaglaam. Continuation nito sa atong harana sa Kabuntagan. Daghang salamat
Engineer Jun Pamisa, Jamil Cabahog, and of course, My wife is. Dori. Your wife is. Mga kapagalaw, nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon para among ihatod kaninyo ang umalabot ng mga segments nga inyong angay atangan. Unya, doon na kita'y interviewon nga community builder. Atong Siron ang iyahang istorya. Anong kung pila na siya katuig sa iyang serbisyo, nganong ato siya matawag ng modern day hero. Usa ang iyahang contribution sa atong community. We all have contributions to our community, right? Yes, tinod na kaya Daryl no to kay karon nga episode ang atong tema is Heroes of Our Time. That's right. So, modern present day heroes. So dili atong while mapasalamaton gihapon ta sa atong mga heroes nga nagpakamatay, no? In the Encourage past. nga nato nga mualsa against sa atong mga mangsasakop, mga bayani nga gipangalubong na karon. This time atong mga daygon, katong mga bayani nga buhi pa, kauban nato during present time. Sama sa atong mga community builders like atong mga doctors, atong mga nurses, atong mga kinsa pa man teachers, Fitz, di ba? Mga traffic enforcers. Yes. Actually, ang atong mga kabataan karon usually mo revert yun na sila to storya mga tag heroes mo. They would think Balik. na to sa movies. sa mga celebrities, sa mga sports, nga mga idol nila, Athletes. Correct. mga athletes, or like sa mga kinsa pa na sa mga Marvel nga Mga hero, Power. mga Power Ranger niya. Pero actually, these real heroes no, they live among us. Even at mga silingan, what kabalo heroes na sila, and they did a small act sa ato ang community, which is very contributing to the enhancement of our community. Actually, para ko si Koyeng, there are times na makusina ko si Koyeng as hero. Kaya iya kong ilibre sa ako ang lakaw. Nakikita sa sakyan na, the hero. Ato po makita diya nga anang bayaning Pilipino. Kanang atong mga kapaglaom nga mga OFW. Yes, That's well, right. now, Parehas sa imo, abay. Dili na sayon mo Oh, biya ka sa imong nasod nga kulin komportable ka. Yes, Adto imong ka sa lugar wala ka sabot sa ilang mga lingwa, dili na sayon. Pagbiya sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga pamilya tungod kay dunay nangitag panginabuyan sa gawas lisod kay nadili na basta-basta. Yes, kung mayon mo tag hero, dili lang na kay ingon nga dapat na kay dakong nabuhat. Bisag gamay nga imong gibuhat para lang sa kaayuhan sa tanan, hero na kakuyawing. Hero. Simple nga pagpanilig sa karsada, hero na siya. Driver. Yes, hero na nato kuyawing. Oh, driver sa sikad. Apil na siya. Kay walay driver sikad. Labi nag-ulan. Ang teknik kuno sa mga driver sikad, umuulan daghang pasahero. Kaya ang mga tao musakay bisag duol og sikad kay ulan man. Ulan man. Labi na nga dili ka ganahan nga mo tamak sa yuta kay mabasa ang ilang mga Yes. sinaw-sinaw nga Branded sapatos. yung Hero ang atong mga driver sikad ya. Yan, Yes. busa muna to itudlo sa atong mga kabataan karon sa mga nagtubo nato nga unsa majud ang mga binuhatan nga kailangan nato i-honor ug ang mga individual sa atong community nga kailangan to i-admire labi na Yes. sa atong mga kabataan. Yes, and mga kapaglaom, speaking of hero, bayani. Ang tinuuray nga bayani nga ang atong buhi nga Dios magauban ka nato. Labi na nini nga atong segment nga Experience with God. Atong mga kapaglaom kung doon na mo mga experience with God, ipadala na din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Kaya aron ma-share po sa uban nga mahibaw nila kung unsa imuhang kaagi sa imong kaugalingon ug ngadto sa Ginoo. Nini karon Kabuntagon mga kapaglaom, moadto na sabta sa Experience with God ato kinintanawon. We would like to welcome you all for a special episode of An Experience with God. With us this morning is Miss Virna Santos. Good morning, Miss Virna. How are you? I'm well, thank you. Quite blessed. Thank you. Who were you before? What is your story? Oh, my story. It started when I was really young. When we immigrated from the Philippines, I was sexually violated for 3 years. I was molested by a distant relative. It was heartbreaking. It was a scary time for me. You haven't had a chance to tell your parents about this? No, I was threatened. If I told anyone, that he threatened to touch my siblings. And unfortunately, it was a very hard situation for the family because my mom caught him in the act. What mother knows what to do? Yeah. Right? In a situation like that. There's no script or manual, Correct. right? Guide. On how a parent should respond to the perpetrator or how the parent should respond to the child. So immediately my mom responded in panic, in fear,
that if my dad found out that this had happened, he would do something that would change our lives permanently. What happened to you after that? And so that relative went to jail for a while. Then your life came back to normal. Nothing could be normal again after something like that. I mean, actually, what was normal to me was not normal. Tell us about it. Yeah. I became very insecure, very self-conscious. I felt like people didn't like me. I felt like I wanted to feel loved and accepted from my peers, right? So what happened after that? Well, I realized I had been having attractions towards girls since I was 7, 8, when all this was going on, even after my father, found out. And it was from my father that I heard the words, "It's not your fault." While he was in tears, "It's not your fault." So, I grew up going through junior high, high school, feeling this attraction towards girls. And you hid it? I hid it. I couldn't tell no one. It was awful. I felt awful. I felt awful inside, because I felt like there's something wrong with me. Because, I'm a girl, I should like boys. What is this time of the year that you finally, let yourself out? Well, I was 18 when we were invited to go to the Seventh-day Adventist Church, and we started taking Bible studies. I had just graduated from high school. Of course, with this secret struggle that I've had, I felt like I couldn't talk about it. I felt like I would be rejected or judged. At the time when you were baptized as a Christian, Seventh-day Adventist, yes. Were you practicing then? No. Not yet? No, I thought coming to the church and reading the Bible and doing Bible studies and being active in church would cure me. Okay. But it didn't? It didn't. Why? I faced more discouragement in the church. I didn't feel safe. You don't belong? I didn't belong there. I felt like God did not want me there because of what I was struggling with. Do people know that you were struggling then? No, not yet. And something had happened at the church very early on, right after we were baptized. Someone had criticized my shirt I was wearing because it said Coca-Cola on it. And so they told me that, "Oh, you're a Christian now. You shouldn't wear a shirt like that." Oh, but I remember the thought I had. And the thought I had was, man, this is just a shirt. Yeah. What if she knew what I was struggling with? Never mind, I'm not going to talk to anybody here. What happened after that? So it was hard. I decided to just live at home, work, go to school full time. When I moved to San Francisco, I eventually found someone and we engaged in a long-term relationship, and we wanted to have a family. And we decided my partner would give birth. And so we gave birth at home, and I was the one who delivered my daughter. It was a beautiful experience, and we eventually broke up because she was also a Christian. And we often found ourselves crying and praying together and reading the Bible together and struggling with our feelings for each other. And we broke up. And so I decided, you know what? This is who I am. There's nothing I can do. So during those 2 years pala na you were on a relationship which is not allowed, I mean, it's prohibited. Yes. Godly and sa world pa. God has been calling you at that time. Yeah, he's been knocking on my heart for a long time, but I believe it was his permissive will to let happen what happened. And that's when I left the church and I moved to San Francisco and I cut my hair.
And then I started wearing men's clothes. That's what made me feel comfortable. So I identified as a butch lesbian for 20 years. How God delivered you from those dilemmas. And so in the midst of this dilemma, God reminded me of the high priest. The last picture I saw was Jesus on the cross. And the verse that came to me in my mind was Hebrews chapter 9, where it talked about Jesus, our high priest. And I remembered. It made me run to my closet because I kept a bookshelf in my closet. And on that bookshelf were all the things that my mom would give me throughout the years. She would hide literature in my home. Oh my. And I couldn't find it in myself to throw them away. But I also didn't want no one to see what I had. Steps to Christ, Great Controversy, my Bible with dust on it. It was that the Lord took me on this journey, and even after 20 years, my Bible came out of the closet. And I took it with me wherever I went. At the Verns, you were struggling, you were in a battle of being a Christian, whom you should take refuge of. What is your message to people out there who felt neglected, who felt they're not valued, whom they don't feel like they were part of the church and they belong to a family? Right. We need to make our churches a safe place and our homes. Sister White says that our homes should be a place of rest for our children, for what they need to face in this world. It needs to be a place where they can talk things out and share their thoughts. The problem now is children and young adults are struggling with things that are different from struggles from before. I'm thankful and I praise him because he's called me to a ministry to help young people and anyone struggling with anything to understand that when it's the darkest, that's when Jesus is the nearest. Thank you so much, Ate Virna. Mga kapaglaom, this is just the beginning of a journey of Virna Santos. So, keep in touch here in Panimbaya sa Kabuntagon. We will give you something that you need, that you have never heard from your community, from your home, or from your church. Daghang salamat Ate Charm and Sister Virna sa imuhang inspiring nga story. Mga kapaglaom diri sa kalibutan, dili gyud nato malikayan nga i-judge kita sa kadaghanan no sa mga tawo sa atong palibot. Apan kupot lang kay aduna tay hero nga tuwa sa langit nga moy nakasabot sa atoa. And speaking of hero mga kapaglaom, later sa Dear Panimbaya sugilanon sa usa ka hero sa Panimalay ang atuang tagaan og pagtagad. So tutok lang mo mga kapaglaom ug andama ang inyong mga tambag. Kana bitaw mag-look up ka og tao nga part pagiti mong family tapos one day or nasa nahimo nga dili maayo tapos mura kag na-discourage gamay. So muna sa ang dahan siguro makarelate na nga senaryo sa atong Dear Panimbaya unya mga kapaglaom. So True. keep your comments coming sa atong Facebook para makita na mo apong i-share sa atong mga kapaglaom. And speaking of bayani, atong mga kapaglaom diya sa Kidapawan, daghang kay salamat no. Kamo mga bayani gud mo, daghang kay salamat sa inyong pag-amuma. Nasulba atong mga pamaha pa nito panihapon from the days. Bayani gyapon sa salamat sa inyong pag-amuma namo nga nagmalampuson na atong episode diha sa Panimbaya sa Kabuntagon. And unya aton na tagsa-tagsaon nga mga nag-amuma nato dito. Tinod na igsunawing no kanang hinatilan is Day Church sa Kidapawan City na ipakita gid ninyo kanamo kung unsa mo ka maabi-abihon og tungod ni ana bayani mo sa akong kasing-kasing una daghang salamat. Actually kining Cotivar Memorial Church. Ako ba naghatag sa inyo? Sige.
And later, mga kapaglaom, no, natay bisita. Actually, I think, if I'm not mistaken, kaduha na siya may bisita na to. Dari nga makikauban na to sa GMP later. And nato ang paghisgutan ang mga qualities of a hero, right? That's right. Actually, Yes. timely kayo naman yung sa tag hero. Kaya dili naman tayo dapat sa National Heroes Day Month. Every day ni siya. Una akong hanggato ng atong mga kapaglaw nga naglantaw karon adunay mga hero, mga bayani nga ginapadala ang atong Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Maila-ila ninyo siya sa tanang mga butang. Busa kung aduna mo experiences with this kind of hero nga gipadala sa atong Ginoo, why not make a video and send it to Hope Channel, and then we call it Experience with God. Tungod kay kana siya kayuhan nga imong madawat mga kapaglaom, gikan kana siya sa atong Ginoo. Ang inyong mga kasanatian, no, na alibyuhan mo sa inyong mga kaguol, nawala ang inyong mga kasakit tungod kay adunay tao nga nitambag kaninyo, ni palipay kaninyo, nagpahiyom kaninyo, or unsa ba kaha nga kasinatian nga nihatag kaninyo og kanang milagro sa imong opinyon o sa imong panlantaw, ato na siyang i-record pinagi sa video mga kapaglaom. Dayon ipadala na sa Panimbaya sa Kabuntagon, and then ato nang i-share sa atong mga kaigsunan diri nagkatag sa kalibutan. Yes, and speaking of heroes, among heroes last Sabbath, thank you so much sa Flores family, Asoy family, Inohada family, Encarnacion family, and Canyonero family sa inyong pag-abi-abi kanamo. Yes, salamat kayo. Bahalag wala ko dito. Wala kami. Sorry, Beng. Napusog Sige mi sa daghang mga lang, prutas. naman po kinakaon nga lami nga door. Yan, siya. Dali kayo mga prutas You dito, missed no? to meet great people in Kalipawan Yes, City. pero yes na some of them na-meet na ako Yes, no, ang yes, Asoy family. Papa ni Yes, Prince, pero Mama ni Prince. thank you so much sa pag-abi-abi sa among mga higala diri sa Hope Channel South Thank you. Philippines. And mga kapaglaom para dugang kalipay sa inyong kabuntagon ani ang usa ka awit nga gauluhan. Dugay na by the magnetic melody of Bulwa, Cagayan de Oro City. Diri lang sa Harana sa Kabuntagon. Sa unang panahon, dito sa kalangitan, ana ang basahon, sa Diyos gisulatan. Ako yung nakita, tuwangalan ko, ang akong mga sala, wapa na pasaylo, dugay na, dugay na. Dugay na ang sala ko, gipasaylo. O karon naglaro ko, giugasan sa lako, sa dihang nangayo ko, pasaylo. Ni anang puloyan, puloy ang langit nun, awitong sugilanon, gugma niya daygon, di ko ikalimtan ang iyang basahon. Tungod kay nahusay ko, husay na kayo, dugay na, dugay na, dugay na sa lago gipasaylo. O karong naglaro ko, giugasan sa lako, sa dihang nangayo ko, pasaylo. Umakasasala, hinusuli ninyo, kay siya nagasugo, nga pasudlong kamo. Ug kung mabuhi ka sa paganiniya, wala ka dyo'y kagulan, usay na ang tanan, dugay na, dugay na, dugay na sa lako gipasaylo. O karong naglaro ko, giugasan sa lako, sa dihang nangayo ko, pasaylo. Sa dihang nangayo ko, o pasaylo, pasaylo. Magnetic melody ang inyong angay atangan mga kapaglaom. Tugay magabalik pa sila sa Harana sa Kabuntagon. Bayani gining magnetic melody, no? Diya sa Bulwa ni sila nga grupo. Kani mga taga-Bulwa, daghan kani sila mga grupo. Ato silang ibang invite rin sa Harana sa Kabuntagon. Na hasa gini silang maayo tungkol sa ilang pag-awit-awit sa bisan asa mga churches. Daghang salamat Magnetico Melody. Magnetic Melody of Bulwa City. Kuya Darrell Bidaus,
Kadali lang. At I would like to greet atong mga viewers dara sa Hingoog City. Ma'am Rebecca Kabahit and Pastor Kabahit, get well soon and hopefully everything will be alright. And I would like to greet also to mga viewers diya sa Talisay, Misamis Oriental, mga kaigsoon sa Neto Winning Association. Thank you so much for watching. Maayong paglantaw sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, and happy viewing di ay sa Opulch Central. Nakasimba ko diha sa ila ang matahom nga simbahan no nindot. Opol, sa Opol. Nabi na ko ang some of their brethren and thank you so much sa inyo ang welcoming hearts. Ikaw nagwalay to, Bing? No! Sunod na Opol, ipawalay si Bing. Ay, nice mag-good mag-church visit ka. At least kakabalo ko. Wow, kabalo nga na rin skwilahan diha day Kuya Awing. Oo na. Ano, dili lang kita mga busy. Wow, busy. Ano niya? Kita taon niya diha sa balingasag na ako niya. Basta na ako niya sa Orobo. Oy, mga taga-Balasag, inyong atangan si Aisong Awing din no? Sa itong mga kapaglawan sa taga-Balasag, no? Base na amo yung mga experiences with God. Inyong mga kasinatian, kauban ng Ginoo, inyong i-video dahil inyo nang ipadala sa www.pskwexperiencewithgod.com pskwexperiencewithgod.com. Dito na siya i-send ang inyong file, ang inyong video, mga kapaglawan. O karon mga kapaglaom, gusto namo tagaan og pagtagad og importansya ang atong mga kahigalaan nga nagsakripisyo sa ilang kinabuhi alang laman sa pagserbisyo og pagsiguro ang kaayuhan, no? Or siguruhon ang kaayuhan sa tanan. Sorry, na blanco ko sa akong nahuna kay overwhelmed ko sa akong feeling, no? Ani ay tribute mga kapaglaom para sa atong mga community builders ato ning tanawon. A comfortable abode, a paved road, a peaceful community, a life of security. These are some of the simple yet valuable benefits that we rightfully avail in the society that we are living in. Yet beyond the order of these things are the sacrifices of the individuals who leave the comforts of their homes just to serve the majority. They are the ones who dare to brave the perilous tasks which demand working until the wee hours of night, or even putting their lives on the line just to give comfort and safety to everyone. They devote their time and energy, skill and ability to heal the sickly, to keep things tidy, to drive passengers safely, to assist in your shopping spree, to fix what's messy, and to construct a shelter for your family. Firefighters, traffic enforcers, nurses, doctors, street sweepers, POV drivers, plumbers, construction workers, all community helpers. You play an indispensable role in the survival of humanity. May it be known that you are the unsung heroes of the nation, and your efforts are worthy of commendation. God, in His heavenly throne, is truly happy and grateful of your unparalleled passion and tireless dedication. Tinuray mga kapaglaom no among kasing-kasing nagasaludo nining ato mga community builders. Kung wala sila, adunay mga disarray, mga kagubot nga mahatag sa atong komunidad. Busa karong adlaw kauban namo diri live sa set si Mr. Barsanopio o Tatay Pio Galdo. Ang atong interview, atong hinabion tungod kay siya parte sa atong komunidad and he has given his genuine service. Tinuray nga pagserbisyo para sa atong kabataan nga nagtabok-tabok sa kadalanon nga dunay mga sakyanan apan siya si Tatay Gio taliwala sa iyang security guard gihatag niya ang serbisyo ngadto sa mga kabataan aron luwas sila nga motabok sa mga dalanon nato. So welcome sa set. Tatay Pio. Sir. Welcome, sir. Tatay. Mas ganun ako siya Tatay. tawag tatay. Oh. And di ba Kuya Wing, witness yuta ani nga diri mayuta usay mga Ginoo ani dapit na to. Makita na to si Tatay Sayo Pio. Oh, gaagak ga protektar sa atong mga gagmayng kabataan diha sa Golden Boulevard. Labi na kini atong mga kabataan usahay kaning galingag-lingag. Yes. And para masayran sa itong mga kapaglaong nga, dinhi sa ato ang compound sa Spook. Doon natay elementary school nga Golden Boulevard. Yes. Then si Tatay, siya ang nag-assist. Kami sa Dilmar, mga sa Dilmar, naapon mi gitawag traffic enforcer para pagpatabok sa mga kabataan nga dili sila ma-disgrasya sa mga dalan. Kaya doon ay mga driver nga tanga. Nga kusog kay padagan, nga naguna-una lang nga maayo na sila mo drive.
Okay Pero wala na. sila nagbantay nga dunay mga kabataan nga mukalit na pagtabok. Actually, Kuya Wing, no, wala lang siro kabantay si Tatay Pio. Naapil po kunyag patabok. Napil mo nga tabok. Abi niya estudyante ka. Kaysa una man good, ang Golden Boulevard na pa ang entrance dira sa Spoke. Nga before sila nag-separate o gate. So naapil ko patabok ana niya. Bing, diha ka na sayop. Kahit tungod, nakainom-nom si Tatay Pio. Nga iya ka, isugilon nga Tatay Pio. Nga imo siya napatabok. Nahinuduman nga napatabok ni mo sa sauna. Katinodo na ako minumdum. Pero, sige tay. Sa akong panginaron nga 75, mura og usahay mawalan bitaw ang memore. Sa gudogayon na siguro nga gitabok na ako ka. Actually, one of our volunteers diri si Glenn, nga na-estudyante po din sa tong Golden Boulevard na absent pa ni tatay, mga 10 years old daw siya nga na siya mo gihapon and karon si Glenn ulit tawo na kayo ha. Tay sa 12 years, I believe 12 years im experience ani imong trabaho, unsay mga memorable nga experience mo sa pagpatabok o sa pagpalangga or pag-akatar sa ato ang mga kabataan? Ang dili nimo malimtan tay. Ang dili ako malimtan kaning ini mga driver bitaw mga paras gyud, labi na mga ilang pagtuo nga dato sila dayon, labi na mga sakyanan nga gwapo niya. Ug dili ko magbantay, maligsan gyud ko. So akong ipanangkamutan nga masipti gyud ang mga bata o mga parents sa magdag sakyanan kay man mabanggaan mo sila ug di na ko i-hold ang sakyanan Lagi. Muna nga sa ako sigurong gibuhat din na nga nagdugay ko kumikan sa akong pagdala sa mga bata sa kaniyadto pa nga dinhi pa. Karon kay na may guard, security guard gud sa pupil sa mga school sa mga bata. Yes. Ako nag-traffic na lang gud ko. Automatic ko sa traffic. Traffic enforcer. Control na lang yung ka sa mga... traffic, control na ko sa traffic yun. Kani mga sakyanan nga gabaras-baras walag tuon. No? Nailan yung ka na mo, Tatay Pio ba nga? Gakalo, no? Para protection sa init, no? Pero sa party po sa mga drivers, tungason mo kunin dapita. Yes. O, then, kakalok, kani po ko mo labang. Ako na mismo, ako na ko ha. Kakalok mo labang, tungod kay kanang likuunon kaysa ba? Blind curve. Na dili niyo makita ang mabutay nga sakyanan. Mo nang isip ginikanan, dili mo ginikanan pero sa side sa mga ginikanan mapasalamaton ka sila Tatay Pio nga imong ginabantayan gyud kini mga bata nga motabok sa Mount Dalanon. So Tatay Pio, sa pagbuhat niini ga hunahuna ka bag kanang reward or something? Wala ko gipangayo sir nga kuan kanang tagaan ko reward lugar kay nadugay na ko dan wala. Ang ako lang trabaho lang. So tay, 75 years old naman karon. Sa may sekreto nga abtik pata nga mo patabok ng labi na sa dalan nga daghang kayo mga kaskasiro. So sa may sekreto ni tatay. Senior citizen na kay tatay. Kay para makabalo pud mi kay kami alalay lamig mga gamot-gamot inom-inom lang kay para moabot ang mga idara. Unsa may sekreto ni tatay? 75 years old, ha? Wala mo ko sekreto sir. Natural lang nga kinabuhi ba pinobre. Habitos lang gilay. Happy life lang. Happy life. Mo na happy life. Kalipay o kalinaw sa panguna-una. Yes, nagpaila lang na nung balag senior citizen na ka nagyapon kay contribution sa tong community, no? Dako kaayo. Yes, Tatay Pio. Kani bang imong ginahimo Pio kanang pag Tatay Pio kani pagkatun mo sa mga bata, pag make sure nila, pag sigurado nga luwas sila, does it give you happiness? Gahatag ba kanini mo kalipay? Sa dako na ko kalipay sa nga makatapang sa mga bata pagpatabok nila. Ang ako lang ikakuanan kung kaning mga bata bitaw nga dili magpakapot ug magtabok sa kalsada. Manay ba? Naapoy mga bata. Kinahanglan kaptan yun niyo bahala mo ila kada basta kay ipito jud. Kay sangingon sir bahala na ako magsanno kang bata. Pero tay, nabay mga bata nga pagpatabok ni ningon thank you tay sa mo pagpatabok nako. Yes. Daghan mga bata. Di lang apil ang mga bata. Apil siguro po ng mga bantay sa mga bata, mga ginikanan, mga angkol, yan.
mga parents, ang mga bata sa dilingtod lang, thank you, tatay, thank you. Anindot kayo. Kanang pagpasalamat nila tay, is that reward enough? Igo na siya nga reward, di ba? Okay na nasa ako, sir. Nindot kina pamatis kasing-kasing tay nga Tagaan pasalamatan ka reward na thank you, okay na. Yes. Tayo na ba kay mga mensahe sa imong mga kabataan or like sa mga estudyante nga imo ang naagak sa una og antod karon nga mga estudyante, pwede nimo sila ma-storya tayo mensahe nimo sa ilaa. Daghan na ang mga bata nang graduate nga gikan sa ako. Nagani na ako estudyante nga dinhi sa interview dinhi sila no do paglaki si kailan to pero gikan to sa ako pagbatay sa dinhi pa ang main git pa sa una. So unsay imong mga mensahe sa ilatay nga magtuon sila og magbinutan sila, magtarong sila sa ilang pag-eskwela ana? Ang gikuan ako sa mga bata nga magtuon gud sila og maayo kay aron may himo sila kaya pong i-implo sa kanang sumusunod sa ila. Yes. Dayon, dugang mensahe ni tatay nga, kamo mga kabataan, magpakapot mo o magtabok mo. Pakabot. Lagi kayo lisod kayo. Unya, og dili, og gahig ulo, paligsan di karon. Ayaw. Joke lang. Magpakabot. So, busa mga kapaglaom, no? Dili tanan tao hatagan og reward nga thank you. Yes. Tanang dili tanan tao pasalamatan sa mga kabataan, ginikanan o mga tanang miyembro sa atong komunidad. Busa tungod kay si Tatay Pio, isa sa mga tao nga ginapasalamatan. Ato siyang pasalamatan. Yes. Yes, so isip pa salamat no na atay special Kuya Wing ay hatag saya. Pasalamat sa imo tay. Kining biscuits type ang pa-encourage sa mga bata nga pakupot ka tangan kag biscuit. Imo nang kanon tay samtang mamainit ka sa. And do na ba kay greetings sa imong pamilya? Greetings sa imong pamilya, Panimbaya sa mga imong pamilya. Go tay. Go. Pangmata na mo din na kay nani ko diri sa Asfok sa channel Hope Channel. Gi-imbitar man ko nila diri nga mo hatag og gamay nga pasidungog kay katagaan mo ko nila gifts. Na daghang kayong salamat sa Hope Channel. Okay. Actually, Tatay Pio, dili na siya igo sa serbisyo nga imong gihatag sa atong mga kabataan ug sa atong komunidad. Busa kami ang magpasalamat nimo kay thank you and we salute you Kuya og sa Tatay Pio og salamat sa pagpatabok Yes, our modern day hero. Yes. Thank you kay sa imong time diri Tatay Pio. And hopefully sunod makita gyapon kanamo des kadalanan nga dasig gyapon himsog og may panglawas. God bless and maayo nga panglawas yatag sa Ginoo nimo. Thank you. Salamat sir. So mga kapaglaom, atong nakita ang experience sa atong modern hero. Dili lang atong nakita ang katong mga hero nga sa unang panahon, kundi dili karon nga mga hero nga nagasuporta sa komunidad labi na sa atong mga kabataan diha sa mga kadalanan o nagkalain-lain nga komunidad. Dunay tagsa-tagsa ka mga hero. And karon mga kapaglaom, ang inyong paboritong harana sa Kabuntagon, mubalik og ato kinintanawon. Kabataan, lakaw sudungan, malipayon imong mahigala. Sa ilang huna-huna, walang kabalaka. Sa kawadon mo sabot, nagpabili ng gugma. Hain na ang imong pagsalig, kung may pagsulay, kung kagul din ka mo ato. May pagsalig ka ba kang Kristo? Sa kahadlok insay mong dampa, adunay Ginoo, tunay kagubot sa atong palibot, kabalakaw mga problema. Sa talit kita naunlo,
pagsalig, kung may pagsulay, kung kaguulin ka mo ato. May pagsalig ka ba kang Kristo? Sa kahadlok kinsay mong dangpan, adunay Ginoo. Sa kahadlok kinsay mong dangpan, adunay Ginoo. Adunay Ginoo. One simple act of kindness can bring joy and touch many lives, and serving our fellow men is the very heart of God's mission. Kini ang katuyuan sa gipahigayon kanato karon nga helping one another diri sa Barangay Duminorog, Talakag, Bukidnon. Ang helping one another mao kani ang community service sa Hope Channel. Ginganlan nato nag-helping one another, gikan sa Biblia bitaw nga you help one another, pero giilisa nato ang one nga ngalan nga Juan, meaning ginatabangan nato kung makaya gyud ang every Filipino. Kapin kun kulang 300 ka mga kabataan ang malipayong nagkatigom kauban ang ilang mga ginikanan sa Kabuntagon sa Nobyembre 18. Dako kay kong pasalamat nga nakaabot ang pamasko sa amo. Magpasalamat day ko kay natagan ko bago nga tsinelas sa pagkaon. Daghang yung kayo salamat sa giabot nga suporta diri sa Bukidnon. Nagpasalamat ko kay tungod aning opportunity natagan akong mga anak og tsinelas og tungod pod sa inyo ha nakatabang mo og daghang mga tao, especially itong mga pobre. Nagpasalamat po ko sa Ginoo kay iya gyud ming gitagaan og blessings. Nagpasalamat po ko sa inyo nga group of Hope Channel kay nagadto gyud mo dinhi kay para lang gyud tagaan gyud mi ninyo. Tungod sa panginahanglanon sa matag panimalay, wala nahimong babag ang kalayon sa ilang mga puloy-anan sa ilang pagtambong sa maong programa. Pinaagi sa mga pahiyom sa ilang mga panagway, mapamatud-an nga ang tinud-anay nga kalipay ang naagayod sa pagtabang sa uban. Kalipay mi nga dinhi sa among area, kita ninyo ang mga katauhan nga lipay jud kayo sa inyong program. Og nagapanginaot mi nga magapadayon kini nga programa alang sa pag-share sa ato ang mga blessings, labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan. Salamat kay sa Hope Channel, ilabi na sa music, sa Daplak Music Ministry sa akong mga apo o ilabi na sa akong mga kauban dito sa Chicago, Illinois sa Women's Ministry. As punong barangay sa Duminorog, dako kayo akong kalipay sa tanan nga mga sa inyong grupo sa Hope Channel, ilabira sa kining 70 Adventist, kay nakita nako nga dili lang gatutukan nila ang ilang member kung dili gitan-aw gyud nila kung unsa ang kinahanglanon sa mga katawhan. Daghan pa kay kung angay pasalamatan apan kamo rin nahibalo sa inyong kasing-kasing nahimo kini nga atong helping one another sa paghatag og gamay kalipay sa atong mga kaigsuonan diri. Daghang salamat. Isip mga pinialan sa Ginoo, kitang tanan kabahin sa misyon nga iyang gisugdan diri sa kalibutan. Ug kini mao ang pagpahat sa gugma ni Jesus, pinaagi sa pagtabang sa atong isig katawo. Bisan unsa man kini kasimple apan dako na kining bili sa mata sa atong amahan. For he said in the Bible, inasmuch as you have done it unto one of the least of these my brethren, ye have done it unto me. This is Aubrey Virtudes for Hope Channel. Daghang salamat Seventh-day Adventist Church. HERO. 4 letters, multiple meanings.
Superman, Wonder Woman. Few only of those children, and even as adults, think before as heroes. But now, our perspective changed. Considering big changes in our lives, in our industry, in our faith, in our lifetime, who do you consider now as your hero? Let us all pay tribute to the ones who helped us pave the way in heroes, real acts of nobility, today in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, og karon nga Sabado, we are so privileged to have no less than ang ato ang pastor from Lumalinda, United States of America, Alger Prahes. Good morning, Pastor. Yes. Maayong buntag sa tanan. Yes. Og mga kapaglao, mga to karon special yung kay nga segment kay ato pahimuslan si Daryl, the original of this segment. Ba, ato siyang ubanon karon da. Hello, good morning po din ha. Ang inyong dagway, ang inyong naong sa Good Morning Pastor, absent sa for the meantime sa Wing Indino. Yatag sa kuyang kaong karon. Di ba? Nagpadano ka. Actually, mga kapaglao, mga heroes ni sila, no? Consider na nag-define ka ganina ba ka? Kani mga Filipinos living abroad, kay si Daryl in China. Actually, mo nang naa siya din mong ipahimuslan kay he'll be going back to China og mga pila ka bulan na po din po siya makabalik. Og si Pastor Alger Prahes, he frequents Philippines and United States of America for mission there. Yes. Pastor, mas impressive ang pastor, no? So, ano biyahe ka from United States, balik to sa Pilipinas every month? Yes. And the flight would take you 16 to 18 hours? Oh. So ba that dedication, that sacrifice and dedication, Pastor, dili na to matukib na, Pastor. Huwag mo na to hisgutan karon sa itong Good Morning, Pastor. Yes, Pastor. You are a hero already. Yes. Oh, thank you. Ang giingon pa, Pastor, ba, nga sa perspective ko no sa hero, sa katuuna na istoryahan og karon nga na istoryahan nato karon, has it changed ang concept sa hero? I think it never changed. So ang hero sa una mao gid gihapon karon, pero lahi-lahi lang ang mga tao nga nahimong hero sa una o nahimong hero karon. Someone inspires goodwill. Oo. Murag na broad ang meaning sa hero karon nga panahon. Yes. Kay sa sauna murag ang atong paglantaw nga ang mga hero katurag yung mga tao nga nagpakamatay para sa mga taong bayan. Pero karon ang mga hero naara sa atong mga balay naa. Oo. Atong mga ginikanan, ang atong mga tao nga gaserbisyo sa community mo na atong mga hero karon sa living na yun sila nga mga personalities. Dili na sila mga hero, makita doon sa classroom nga ginapilit. Gipilit. Dili na sila mga heroes. Dili lang kay kato, di ba? Silang ngalan, yes. But these kind of heroes are the people living among us. Correct. Kaya nga Pastor, siguro ato lang tukitikuan ba further, unsa gyud what makes them a hero? Kay murag, di ba, ni kuan man to karon to na gipilit na lang sila, meaning they have sacrificed, they have died. Ang ilang ang measure is that you have died for something, for somebody. But now what living. quality should one possess to be called a hero? Daghan kayo no ang quality. Usually kung imong balikon sa meaning yun sa hero, katong mga tao nga nagsakripisyo, katong mga tao nga na special quality nga nahimo silang standard sa community. Mao to siya mga tao nga nahimong hero sa atong komunidad. So unang-una dapat doon na siya kanang special nga ability nga ma-perform nga dili ma-perform sa uban. Unya naay ang ilahagyon nga tendency nga mulaban gyud sa mga tao. Yes. Kung mahimo mutindog bisag unsay mahitabo sa kalibutan. So munay usa ka quality sa mga sa hero nga ato gyud tanawon. So something bitaw no nga kana bitaw sets them apart. Yes, no? Sa ordinary nga mga tao. From the ordinary, or probably any act of kindness pwede po siguro, Pastor. No? No matter how small. Oo, no matter how small. Ug manggihatagon ka, unya sige kag panghatag. Yes, kaya you can be a hero in a particular place. Yes. Tinood, ingon ni Pastor baka ka nang living for others, so you have that altruistic nga mindset, Pastor, no? That you're not just living for yourself but for others as well. Sa Bible ba, Pastor, do we have like heroes that we can consider too?
Naay, daghan kayo. Daghan kayo siguro, no? Daghan kayo. Musugod ka sa sinugdanan Kinsay sa kalibutan. favorite pastor? Okay. Sa ilaha. Ang Biblical personality. Akong favorite nga Bible character aside from Jesus. Kay siya man Siya may magyud ang pinaka the ultimate. best. Katong sa una nga panahon ni Joseph. He has been standing there for God. Yes. Even how hard life is. So Joseph was your hero. Is your hero. Is your hero. Usa sa mga hero nga grabe yun. Si Moses. Grabe to iyang pagwali-wali dito 120 years nga sige siyang gawali pero ning agwantagin siya. Aliwala sa iyang handicap. Si Abraham. Oh. Daghan kay bakay even without sa disciples pod ni Jesus. Naapoy Diba daghan. like the likes of Peter ordinary Yes, magato yes, siya yes. nga pero bitaw sinner as he is Oh. kay diba pulitan Hot-tempered. diba kana bitaw mo istorya lang nga bisag wala sa iya but he defended Christ. Correct. Diba he stood up Hangtod for sa iyang Christ. kamatayon. In his own way. In his own way. Ikaw da. In his own little Naapo way. kay imuha Ako yung da. mga heroes pero dili kay sila sikat si Biblia. Sila ang kato mga gaprotekta kang David. Oh, Nagbasa ko yeah. sa Chronicles. Ay tulo ka greatest warriors si David dito. Yeah. Ang isa lang sa ila could fight off 300 warriors. Lalimantana. Makagamit og spear wala tuo. Ina sila mga hero. Action kuan kay to akong action figure sila para sa ako. sa panahon sa mga Romans, they are called centurion. Because they can fight like one centurion can fight 1,000 ordinary soldiers. So mga special nga mga tao Mga ni sila. special. Pero pastor ba kana bitaw ingon kay mura magura atong na-establish karon nga ang kaning mga we consider heroes or somebody who has special abilities, capabilities. What about those who have unsa tong hatag sa nga kuan advice pastor encouragement kato bitong who have in themselves pero mo medyo hold back lang ba kay mura matag because I don't have the money because thinking for others would sometimes be translated as kinala na kay kwarta kay makapahimo kag mga butang. Actually dili raman kay kwarta makapahimo nimong hero. Imong batasan can be a tool to become one of the heroes. I like that. Oo. Bisag kuan lang ka pagka maluluyon. Ayun. Just be a friend for those who need a friend. Just be a good friend to somebody that is needing you. That is a hero already. So those are the people we consider heroes of today. Yes. No? Kay being mindful of others. Kadaghan siguro ka. Daghan magid siya no nga makita Thoughtful lang nimo. ka, no? So, there are leaders no, ga-inspire sa lahat ng mga youth. They are heroes. And na po yung mga bata nga ga-inspire po sa mga tigulang. Yeah. Atong mga kids alone. They are heroes. Kana kay mo kana siya bad. Actually, ako teacher ko pero na yung mga estudyante nga hero na ako. Yeah. Yun ka nang muingon ang ginikanan teacher, sir, pwede pa apab sino sa ako ning bata kay dili gid mi mahimo kung wala ni siya. Ano na siya skill set nga kinanglanon kasi yung parents. Yeah. Correct. Ba So bata pa mahimo ng kuan. Yeah. So in Hero sa dili sila makapang-harvest sa ilang durian, sa ilang lansones kung wala siya. ning bataan. Yang pag-cut skills. Correct. Kanang monkey-like nga dili makapauyog sa kanang bitang punuan nga pag mauyog magud mga tagak. Pero ang yang cut skills dili makapauyog sa ilan kana. Mahuban. Di ba, wait, I find it cute, pero bitaw, tinuod, no? Kay anything ba nga kaya nakatabang siya sa iyahang pamilya. Sa una, itong gamay pa ko, nakahinumdum ko nga, ako tiksa ka sa among lubitanan. Kay, mahadlok man po na akong parents mo saka, mukat-kat atong lubi nga tagas kayo. So, ako'y mukat-kat atong mga lubi, panagak atong mga lubi aron ma-harvest ang kuan. You are a hero. You are a hero to your father. Kay maglisod yung papa, delikado to sa iyang kuan. But these heroes, Pastor, I mean, do they have challenges as well? What common challenges do they have? They are human. So, pari-parihara sila og challenges ato Munang usahay, magunahon na ta nga gamit ba ko anay sa society bisag imong nakita sa umang mga tao nga grabe ning tawhana gamit kayo sa society hero gini siya pero ang siya ilang kaugalingon they are depressed. Pero sa maglisod ko imagine mo sa ilang pressure ba? Correct no kay kanang mo ang image people look up to them. Yes kana I was about to say. But at the end of the day, we have to remember they're human beings. Tao lang sila. Pareha sila gibati, pareha nato. Katong kanta ni Gary Valenciano, The Warrior is a Child. Ba nga kapuyon sad ka. Kapuyon po ka. Luya, mahilak. Kay tawhanon raman. So mobati ka kakapoy unya
na makahuna-huna ka nga, dili man siguro ko gamit ani sa society. Oo. Ba? So, but that also means nga they need our support sa ilahan, understanding. So Pastor, no, we understand nga, mura mag they're with us. Our society would have been better kay naamang yun yung mga tao, but if you look at it, napag yun gihapon, if you paint the picture of society right now, grabe yun. Di ba? Murag sobra pa sa spolyarium ni Juan Luna. Di ba? Gubot yun siya. Di ba? But the message is, there is our God, the ultimate hero. Oo. Unsa man nga paglaom ato ang makita ana siya, Pastor. Oh, yeah, there is God. Oo. Ang nakanindot ani atong hero kay nianhi siya sa kalibutan. Paghatag na to kinabuhi. O niya, paghatag na to kinabuhi, dili lang kay ordinary. Aron malipay ta all the way. And He is promising to come back. Amen. And when He comes back, He said that I will bring you to my place. So morning nga hero ang atong ipaabot. Kay magpuyo ta niya, o niya magkinabuhi ta nga magmalipayon sa walay katapusan. Walay katapusan, walay kamatayon, wala na'y kasubo. O niya, mahimo natatanan nga parihan niya. Kay mo may iyang gisaad, inigbalik niya, He will transform every one of us like Him. Yes. So, kanindot nga mensahe da, no? Nga bisan bitaw ka ng ngit-ngit pa sa kanang binuha pa history, ngit-ngit pa sa alkitra ng atong kalibutan karon. There is hope. Diba? There is hope. Amen. Hope is alive because God is alive and He will come back. Salamat, Pastor, for joining us today. You have friends and family members you are going to Panimbaya too. I would like to greet my wife happy Sabbath day. Ning anhi gini sa Pilipinas tungod sa among anak. So, to my wife, happy Sabbath, and thank you for visiting us here in the Philippines. She will be back tomorrow to the U.S. But you're going to stay? And I will be back to the U.S. on Friday. Okay. Una lang siya. Una lang siya. Tamo gidwa ka balik-balik rin, no? And I will be back on September for my week of prayer. Wow. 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 Hero indeed. Pastor, once again, thank you so much for joining us. Ubanon pa kanamo ko niya sa Dear Panimbaya. Doon ang pakitay tambaganan, Pastor. So mga kapaglaom, Panimbaya sa Kabuntagon will take a break, but mabalik kami. Stay tuned. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. May bunta mga kapaglaong, happy Sabbath kinuntanan. Ano sa pitas itong segment ang Let's Pray Today o kining hingyo na itong gihin alang sa itong hiniusang pag-ampo sa 777 Prayer. Kauban sa pag-ampo sa gihapon si Pastor Alger Prahis. Pastor, salamat kayo sa pakiguban. Thank you. Pastor, ano yung mga prayer request nga itong appeal sa pag-ampo? Una, itong appeal sa pag-ampo si Sister Mary Grace Chipada Carriedo. Na-discuss siya sa motor o nabali ang tiil. Karon admit siya sa NMMC. Naot nga maayo siya sa iyang himtang karon. Sunod si Sister Marie Astrologo, nagka-dengue siya, na-hospitalized, kinalam siya og financial nga tabang kaban sa pamilya to sa iyang po. Apil na usab si Sister Cassie Soralta nga dengue usab. Usa tanan to nga mga kaigsuunan nga kapaglaom nga nakabatunog dengue karong panahon na, Pastor. Another one from Sister Baby Chris Silvano, yung papel pagampo yung papa nga si Papa Rufing. Ito makabaton siya maayong panglawas o protection siyang kinabuhi sa 82 anyos na.
Okay. Sunod, si Brother Edward Rollo na hospitalized tungod kaya doon na siya kapato siya low oxygen. Naot nga siya maayo usab sa iyang gibati. Okay. Sister Hevelyn Henson Sanchez naoperahan sa myoma and ovarian cysts or endometriosis at Brokenshire Medical Hospital nga siya makarecover sa mga operation. Ma'am Juliet Requillo Lalubdan, her health is not in condition these days. We will pray for God's intervention. Another one, Sister AJ, matupan niya din na-diagnose siya sa congenital heart failure. Huwag na ilan na siya financial nga suporta. O kapil na sab si Brother De Los Reyes nga doon na sab heart problem. So, you pray, Pastor. Okay, magkampo ta. Our great God-loving Heavenly Father, we acknowledge you as the source of everything. We acknowledge you, O Lord, healer and comforter. And so we come to you this very hour to give you honor and praise, because we know that you are there listening to us. First of all, O Lord, please allow us to be cleansed by you, so that our prayers today will reach into your throne of grace, that our prayers will be a sweet smelling savor to your soul. We pray for all those requests today, O Lord. Some needs your help in healing. Some need your help in financial. Some wanted to pass the board exam. Whatever request we have in our hearts today, O Lord, if we are listening through radio, TV, whatever medium of communication we are listening today, please, O Lord, whatever request we have in our hearts, allow us to have the answer, not because we are worthy, but because you are great and you promise that you will answer each of our prayers. And thank you so much that you will answer us, and we will come out from this place victorious because you are there. You will promise to answer us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Salamat, Pastor. Sa itong mga kapaglaong, kaduna kami mga prayer request. Pwede ka niyong send sa itong contact number, makita sa mga TV screens. Pwede usab sa itong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Okay, now let's pray today where you don't have to pray alone. Tabangan mo ang nagkaluya kung napagtuon. O Diyos, tabangi ko sa akong pagpangalagan, karon kanimo dili ko magaya ang mga pagsulay kung wala ka kanako kanunay. Usahay mo abot ka na kung kaluya, o gibati ko na kanako halayo ka. Ligo na ang ako mga tuhod aron sa kagubot makabarog. O Diyos, tabangi ko sa akong pagpangalagan, karon kanimo dili ko makaya ang mga pagsulay kung wala ka kanako kanunay. Sa adlaw o gabi ako giyahi aron dili mo simang sa
sa dalan sa kinabuhi. Ang akong kabalaga kinikuha, aron ako sa langit makasaka. Makasaka, O Diyos, tabangi ko. Sa akong pagpangalagan, karon kanimo dili ko magaya. Ang mga pagsulay, kung wala ka kanako kanunay. O Diyos, tabangi ko. Sa akong pagpangalagan, karon kanimo dili ko magaya. Ang mga pagsulay, kung wala ka kanako kanunay. Kung wala ka kanako kanunay. Kung wala ka kanako kanunay. O Diyos. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na po kita sa paghatag tambag sa isa kasuliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, itago na lang ko ninyo sa pangalang Ann. Sukad pagkabata, taas ang akong respeto o paglantaw sa akong amahan. Bugtong ko nga anak, siya ang among hero sa pamilya. Ako siyang gi-idol sa iyang pagkaamahan. Elder siya sa church o grabe iyang paningkamot para ma-provide ang among mga panginahanglanan. Apan sa akong pagtubo, nabati na ko ang hugot nga disiplina sa akong amahan. Ilabi na sa akong pag-eskwela, mga desisyon o sa akong love life. College na ko og dili malikayan nga daghan ang manguyab, apan ako gyud nagitago sa iya. Aduna isa ka lalaki nga ako gyung nauyunan. Nagkauyab mi og sa diha nga nagistorya ko sa ako papa nga mamisita ang akong uyab, nasuko siya og pag-ayo. Grabe akong kahadlok og kadugayan, naglagot ko ngano dili ko niya tugtan. Naay mga higayon nga mulayas na lang ko sa among panimalay kay mura na kog matuok sa iyang kastrikto. Pero mubalik raman pud ko after pila ka days. Kay maluoy pud ko sa ila, apan wala gahapon siya na usab. Mas strikto pa gyud siya. Unsaon ako pagsabot ang akong amahan? Sobra ra ba ni? Sakto pa ba ang iyang mga pamaagi? Nahadlok ko nga sa kadugay ang akong hero nga gilantaw mahimong kontrabida sa akong kalipay. Palihog tambagi ko ninyo. Ay, di ba? Strict ko no si parents. Kay siya ay nahimong higba, nagka-love life. Mo lagi ni siya ba kay teenage years. Bipila ka mong amahan diri sa atuang kuan. Wing. O, duha og si pastor mga kapaglaom. So, Fitz, mananglitan, ikaw ang friend ni Ann. Dili po ikaw uyab. Fitz, charot. Friend lang sa friend lang sa, friend. Unya, mamisita ka. Bitaw. Kung sa'yo mong itambag kayo, maglayas-layas siya do. So kung siya nga strict iyang parents, dapat, okay. Actually, manang yun nga, the problem is not the problem. The problem is your attitude towards the problem. Ay! Wow. Kaya sa'yo mang good gay. Unsa to Fitz? Unsa to? Tang twister do? Tang twister do? The problem is not the problem. The problem is your attitude towards the problem. Siguro imong feel yung pagtanaw kay kwan ka ba ka nang gitok bitaw ka. Actually, concern na siya imong ginikanan para sa imo Kay possible man gud nakita nila ang unahan ba. Tapos lalaki man gud siya. So nakita niya siguro nga kanay mo uyab din kasaligan. So muna mag-protectional lang kanya una before na may tabo nga possible sa imo Ayo sa tanawa as ang siguro balino na to imo ang attitude. Ayo lang siguro sa tanawa nga hugot nga murag gituog ka. Tanawa sa as concern para sa imo Oh no. Ana lang kay in the future kung may tabo sa imo
balik rin po na sa imong ginikanan Japon. Ana. Correct. May Diba? hugot. UP, ikaw. Ma'am Angel, Sa imong pagkadalaga, UP. Ay, ato naging mo naman sa imong pagkadalaga. Kanito. Ma'am Angel, ay yung mga tambag si Fitz, murag ready na yun siya. Ready na yun. Si Fitz na po ng paimungtan. Oo. Bitaw, sa atong letter sender, kani, first offense nimo, nanguyab ka, wa kaningon si imong papa. Ana. So, kato, gikasakit atudahan sa imuhang papa. Nga nakauyab ka, wala siya kabalo, nga nanaday gairing-iring sa imuha. Kay before dapat na nimo gisugot, imo pa nang gipaila-ila sa imuhang ginikanan, especially sa imong papa, before ka nag-yes, ana nga lalaki. So, sabto nimo imong papa nga, stricto siya, para ra na sa imong kaayuhan. Pasalamat ka nga stricto ang imong papa, kay kung dili stricto imong papa, unsa nakahang imuhang gidangatan karon. Diba? Now, since student pa man ka, napaka sa imuhang poder sa imong ginikanan, wala dyan kay laing mabuhat kung dili i-follow kung unsay patakaran or rules sa imong ginikanan. Okay? As long as dili na nimo ikamatay para na sa imong kaayuhan, imo gid nang sundon ang rules sa imong ginikanan. Higugmara ka sa imong papa. Kana lang. Sulot child, magod siya, di ba? Oo. Nanag yun basta sulot child. Oo, kay wala even laing only. attention kay dito. Yes. Oo. And kung atong unaw dili lang ka ikaw ang naina ng agi-agian. Daghan pag mas worst sa imuha. No? So, inana lang siya. Kana ba, dili siguro nila makita karon ang wisdom ba? Ang kastrikto sa kuan sa amahan or sa ginikanan. Bingkat. Dalaga, biya po katuon na bing ba? Magulang pa yun. Dalaga siya. 2 weeks ago. Siguro, atong mga ginikanan, dili yun na sila perfect. Pero kanang ilang mga pamaagi, pagdisiplina, stricto, muna ilang pagpakita ng higugma tanila. Yes. Kuan manggod, kani manggod as mga kabataan ba, kanang impulsive mangguta in terms of decision making. Tinood. So muna kailangan yung tagiya sa atong mga ginikanan. Dili na to na siya ma-appreciate ron, pero I'm speaking of my behalf, na-appreciate na nako karon nga nana ako sa akong edad karon. I would like to borrow the words from Tony G. The pain of discipline is better than the pain of regret. Ano? Yes. Tinood. And I'm sure, your father just saving you from a lifetime of heartaches. So, kana lang. Saligi lang yun imong ginikanan kay kapalangga na aslasem. Labi na imong amahan kay unika iha kaniya. Tinood. Kay protective lang yun si Papa. He's only looking after your welfare. Daw bida puhon. Bantay-bantay na kung pare-pare Bantay na ka na. Kay magkahimo na kag dalaga. Abi niyo mga kapaglaom, kaning mamaligay kag ice drop. Suwito jud ka sa kung asa nga lungsod o unsa nga lungsod ang adunay pista. Ana ba? Maligay kag ice drop sa samang bahin kaning mga amahan. Suwito ni sila sa mga diskarte sa mga kabatan-unan usab. Sa mga lalaki inaagi man sila ana. Kanang iyang imong papaan, aguyan. Kanang imong papaan. Protective lang ina siya kay dili siya ganahan nga mabiya Alonso ka. Kung mabiya Alonso ka pastang sakita. Hinundumian nga si Bia Alonso, kabalo na siya, kaya na niya buyon ang iyong kaugalingon. Na ikaw, galayas-layas ka, but pasabot, kaya po din mo buyon ang kaugalingon. Kaya po din mo buyon ang imong kaugalingon. Apan, dili na pasabot, nga malikay na kasakit. Ang iyong papa gusto lang niya nga maprotektahan ka from getting emotionally and mentally hurt. Okay? Kaya kung maabot ang panahon nga matuman manggaling ng kahadlok sa imong amahan, sa ilar biya pong kabalik. Tinood. So, likayan lang na to na dawata na lang kasuko sa imong papa. Kay imong papa, he deserves that. Dugay nga panahon kanyang giatiman. And besides, he was once a hero to you. So listen to your hero. Okay? Let him be a hero. Once more. He's just being a hero nga nag-really look after sa welfare. Yes, sa iyang anak. That's what heroes do. Correct. Oo. Ako na. Ikaw na. Nanukad yun siya. Magpapatotoo ka, sister. Ayaw pa buta nga maburos ka. Ayaw pa buta nga pasakitan ka sa imuhang uyab o unsa man naron. Ang mga papa, mato pa nila, nagtanaw na. Pagtanaw siguro niya sa lalaki, agay, malito ni ang moves ani, takilid ni, wala ni, si binti ni, mo ni makuhan sa akong kabalo ng mga mahana na, labinag ni agi pagkamalito.
Masagapan kag malito tapos ang maligayang araw nimo. Wala na. Nya layas-layas ka karon. Sige, padayon na lang na pabuta nga maburos ka, di ba? Balik gyapon ka sa imong amahan. Diha nimo ma-realize nga tama imong papa. Agoy. Siba ko lang. Pero Ba, dili na to Paano pwede. ang tambag si imong papa kanang nagprotektar na siya sa imuhang say kayo. Maayo na imuhang ulug-ulugan imong papa pa. Ganahan kay ko ni nga lalaki palangga na ko ni pero suportay pug ko pa lasbing maburos ko pa dala na ti kagapo mas lamot nga musuko ka trophy masamot nga musuko ka nga nana ko apo dala-dala mo na siya Ana, di ba? Dili yun siya dapat ko no, di ba? Nga sa English pa repentance come at last. Kaya ang pagbasol na asa. Ulahi. Bitaw. Pastor, unsa gyud ato matambag sa iya ha. Okay, Dalagingging ra ba niya ang ang unika iha jud. Really. Okay, and isip ginikanan parehan ako. Kaming mga papa magtan-aw gyud sa unsay kaayuhan sa mga anak. Mo na nga usahay dili nimo masabtan nganong istrikto ang akong papa. Wala po kakabalo kun unsay iyang experience sa una katong ulitaw pa siya. Nganong nahimo siyang istrikto aron dili niya ma-experiencehan tong dili maayo nga nahitabo sa iyahang kinabuhi. Katong ulitaw pa siya. Mo na nga giprotektaran kaniya dili niya gusto nga ikaw mahimong biktima sa kahigayunan sa kalibutan. Mo na nga kanang gihimo sa imong papa maayo na para sa imo kaya ang mga ginikanan wa magid kalantaw nga kini iyang gihimo para kini sa madaot ka. Ang iyang gihimo para nga do na kay kaugmaon. So kana imong gihimo nga molayas ka unya mo balik dili na siya maayo kay tinuod. Naa pa man ka under sa imong papa. Unya kay eskwela pa ka gigastuan ka sa imong ginikanan. Mo na nga ang tusa-usa nga naa ka sa imong ginikanan unya kanang unsay maayo nga imong mabatnan sa kinabuhi sa imong ginikanan mo na imuhang gamiton aron nga malampos ka sa imong pag-eskwela. So mora na akong itambag. Padayon na ang kaayo imuhang suuron ang imong papa aron nga kanang mga problema niyo sa imong papa maulian na siya. Tinuod. No, so kay at the end of the day lagi sa gikaingon pa nagpakaamahan lang yun ang iyahang papa. And actually no, I am a testament sa strikto nga ginikanan. We all are. Nga naa ba? Ug wala man siguro ba kung makita nimo no sa ato ang susyudad sige yun ba di kani po statement po ni Boy Abunda ba borrowing talking about Tony G, kaya diba si Tony Gonzaga? Yes, stricto pa rin yung parents. Stricto yung parents, bitaw. Tanawa kung naunsa si Tony G, tanawa kung naunsa si Sarah Hieronimo karon, diba? In the showbiz industry, kung dili na stricto ilang ginikanan, ambot lang kung unsa na sila karon. Ni-follow diba? po sila, ma'am. Ni-follow gid po sila. Rebuild po. Kasi ang bottom line, kung mo idolize ka, naman yun ay respeto. Yes. Diba kay kung mag-hero-hero ka sa isa ka tao, unyang imuha ra gihapon kagulingon ang masunod, murag time pa. Idolizing ra siya. You're not looking at how the person lives or how the person has impacted sa imuhang kinabuhi. Ba? So inana pero mobasa po ta ingon pa diri ni Baby Chris ano ba Silvano sorry na pag kagalan man there. Okay, madam di ay. Tama kay ang mga anak pinangga jud sa mga ginikanan kay sa panahon baya karon agoy padalos-dalos lang baya ang mga desisyon sa mga kabataan jud niya sa pag may problema balik jud sa ginikanan. Ba unya sa kaniba ingon pod si Veg Esto na miss ko noon ako ang tatay, no? Inana siya. So, karong panahon na, bisan pag wala, di lang yun maglayas-layas. Ba? Kay, bisan pa siguro, kanang gusto na kay ka, napamagyo ka sa pudira sa imuhang ginikanan. Unfortunately, you have to follow the rules of your, and that's one kanang characteristic of a good child. Respeto ta, sunod ta. Kay maginikanan ta suno puhon agoy unsa na pud kaha because we will be learning from our parents. No, so I hope natambagan ka namo. Wala ka namo giikuan ha, gipatagaan lang ka namo og pasabot nganong inana ka strikto imuhang hero. Ug karon mo celebrate ta sa birthday bulletin. Happy birthday! Happy birthday! Rebecca Kabahit! Happy birthday, ma'am. Hoy! Sir Jonel Peren, happy birthday! Rhea Gama! Arvinson Nabagat, happy birthday! Igzon! Sioni Andayan, happy birthday! Happy birthday, ma'am!
Russell Sam Sagabay. Happy birthday. Kian Tubira Anit. Happy birthday. Jun Monta. Happy birthday. Flimco Villarin Senior. Happy birthday, sir. Jeffrey Ranan. Happy birthday. Ethelbert Bautista. Happy birthday. Rudy Dadis. Happy birthday. Happy birthday. Dakog Lawas. 40 Kamumot. Happy birthday. Willie Rosal. Happy birthday. And of course, mga kapaglaom, akong i-greet si Mr. Rowan Catolico. Happy birthday, Sir Rowan. Happy birthday. Yes, og Faith Harana Sarawat Pitang Fruto. Happy birthday diha sa Thailand. And sa tanan nga nag-birthday, happy birthday. And ako i-greet po si Faith Antiola Digal diya sa nananaw karon. Happy birthday sa imuha. Yes, happy birthday. Happy birthday po, Joy Alboria. Naminyo na ka, di ka bulo sa imo papilido sa imo husband. But Joy Alboria, happy birthday. Dimple, happy birthday, Dimple. Happy anniversary, Wow, happy anniversary. Sa kong papa, happy birthday. And happy anniversary nila ni Mama. Og, namag yun ni sila. Happy birthday, UP. Happy birthday, Daryl. Wala. Kaya na happy birthday. Sayang wala na dire. Dire. Uy, belated happy birthday. Paremet nag-birthday. Happy birthday. 8 of August. Thank you. Let's sing. Happy birthday to you. Medyo tono na. Pastor, na ba kay greetings? Sa tanan nga naminaw gikan sa USA, makita ta karong simanaha. Mawali ko dito sa dito ko sa Orqueta o sa Western Mindanao Academy. And later, sa SPUC Garden Church, si Pastor ato ang divine speaker. See you today. Yes, greet lang nako. Mr. and Mrs. Goods and Ging Carciliar Zari Culigado and Mrs. Elvis Sorenio Maaliao. Thank you so much sa iyong support, financial support, gugma nga support sa Hope Channel. Yes, and sige, Dago family, greet ko sa inyong gwapong anak dito si Johnny Dago. And I would like to greet also Montero family. Happy watching, Marian Montero and your family. Okay. And Alilimi Gumintong diha sa Thailand. Good morning. Thank you sa pagtanaw. And ang pasalamatan diha sa Kidapawa, no? Ang tanan nga suporta. Hoy, si Duming Umbiga, good morning. Si Lisel Jean Asoy Inohada, good morning. And si Miranda Asoy Merlinda Asoy Encarnacion. Si Vince Arivalo Encarnacion. Charlie Asoy Flores, thank you kayo. Yes. Charlie, thank you kayo sa Jubilin Asoy Flores, thank you kayo sa tanan. Boss Rix and Madam Jessica Gonzaga, thank you kayo. Sir Yul Batalir and sa diha sa United States America, kauban ni Pastor Alger diha sa Cubina. Cubina Pastor. And Charm Andro, thank you sa tanan. Lovely, nibalik na si Lovely sa Macau. Lovely. Salamat kayo sa pag-visit, Love. Og NGP Panya at Nonoy, hi daw ko ingon si Shoti. Architect Dumpa, salamat kaayo sa pagpananaw, padayon sa pagpananaw sa imong mama diha. Regards. O magpasalamat mi kay Dato sa bunutan diha sa kanang Talakag for accommodating us yesterday in our research. Og kanang unsa pitawag ani sa tanan namong kauban diha sa USTP og si sa Lumbia National High School. Happy Sabat. O Kuya Butch, Karen Gozo diya sa Canada. Thank you for watching. And my BFF, Beulah Pagunzaga sa Larda. And of course, ang atong director, adunay pagpanimbaya, Boss Gerard Angaw, Panimbaya sa Bayubay family, Basaya family, kang Sister Donna Jean of Kuwait, Sister Geraldine, and her kids, Queen, Hans, Joseph. Yes, and gusto na ako ni i-take ang chance sa pagpasalamat, no, sa among, sa tanang nagsuporta na mo ni Daryl sa among wedding, sa among mga ninang, sa among mga hindi na among pumatag sa tagsa, no, sa Mabuhay ang bagong kasal! Sa Sweet Heavens Echo, sa tanan-tanan daghan kaayong salamat. Mga kapaglaom, thank you so much for being with us sa atong episode, no, atong hinumduman nga naatay labaw nga manluluwas, walay lain kung dili ang atong Ginoo. Mga kapaglaom, magkita-kita ta sunod Sabado for another very special episode. Atong ang kunon ang grasyag himaya nga sa langit kanato gigasa.
Mabuhay ang bagong kasal. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gug mga tubra naghatag dungang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Only one earth. Remember, we have to live in harmony buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Awit birthday, Latino dito sa Blanco. Balingasag kuya, tangis sa Awit Latino, Blanco.